Karon mga igsoon, taga Sambuanggita, mapulo sa Sambuanggita sa Kinika-Alagad, Batanon, kung Catholic Faith Defender, membro sa Saint Day sa Diocese of Malaybalay, gidasig ang usa ka Batanon sa pagpambit sa pulong sa atong Ginoong Jesucristo. Ang topic mao ang kaluwasan. Bueno, mayong hapon mga igsoon. Dalaygon ng Dios dining mga takna tungod kay nibalik ang kuryente. Ano, pila ka minuto. At least nibalik na. Salamat kayo sa mga in-charge na to sa Busiko. Salamat kayo. Og sa pagpadayon kini inyong alagad Brother GR. Magabilin sa inyo ang pagtulunan, no? Ang nagaingon ang isulti mo sa maalamon makadugang sa iyang kaalam. O kini ang isgutan nato kabahin sa maalamong mga pulong o kini atong pagkadadon mao ang kaluwasan. Kita mga igsoon isip sumusunod ni Kristo nangandoy mga igsoon sa gitawag natong kaluwasan. Matag usa ka nato mga igsoon gidapit ko kamo sa pagpaminaw kabahin sa kaluwasan. Kay matag usa ka nato naninguha nangandoy kayo sa maong nga kaluwasan. Kabisan asa kita moadto sa ato ang pagkinabuhi, di nato kalimtan ng Dios. Di nato kalimtan ng Dios mga igsoon aron kita makabaton sa kaluwasan. Apan igsoon higala atong paningkamutan ang pagkabot sa kaluwasan. Kay sa atong kinabuhi usa ra gid ang atong kinabuhi. Og atong himuon nga mahimot ang Dios. Og sa pinagi ni ana adto kita ibahin sa kaluwasan. Bahin lang na siya. Apan kung kita magpadayon, matuman sa mga sugo, magpasakop sa tinod nga iglesia o pasidumog sa kanunay nga maayo ang Dios sa aton kinabuhi. O kana ang atong pag-esgutan. Sa di pa nato esgutan kining kaluwasan, ato ni pangutana. Maluwas ba igsoon ang ubang mga pagtuo nga mga protestante? Ang tubang igsoon depende sa sitwasyon. Kung ikaw igsuon nga lahing pagtuo nagdaot sa simbang Katoliko nga gitungkod ni Kristo, puruhan nga delikado ang imong kaluwasan kay ang imong kalaban dili Katoliko, si Kristo mismo. Kay matod pa sa unang Korinto 3:11 nga wala na ilaing patukuranan nga napa si una nang daan, no? Wala ilaing kamatuoran mao lamang ang gitukod ni Kristo. Mao ang pinaka-importanteng atong batunan. Naway laing gipatindog sa Ginoong Jesucristo. Ang simbahan nga iyang gibilin adto sa misaka sa langit. Ang gitawag natong Katoliko kun maluktanon. O natawag kini nga Roma tungod kay nagsugod sa Roma ang misyon. Ganhing sa kalibutan panahon kaniadto wala gidawat sa Jerusalem apan isang iyang usab kining mampulong kining maong pagtuo ngadto sa Roma o gidawat sa Roma mo gitawag kini og Roman Catholic Church o mabasa diha sa Roma 1:7 ngadto sa 8 nga isang iyang usab kining mga pagtulon-an ngadto sa Roma gitawag kini Roman Catholic Church. O higala igsoon ato sa na pamalandungan nga ang kaluwasan importante kayo sa atong kinabuhi. O adunay pito ka ang adisar nato makampot kining atong gitawag og kaluwasan. Higala igsoon ang uban nga mga pagtuo adunay ilang pagtudlo nga kung magtuo lang maluwas na. Kung Biblia tuuhan maluwas na. Sa Kristo lang tuuhan maluwas na. Higala igsoon kung kana nga pagtulunan atong hatagag pagtagad kulang nga pagtulunan tungod kay nagtuo kita nga ang Dios maghatag kadtong kaluwasan kung kita nagahimo sa kabubuton sa Dios o nagatuman sa iyang nga mga sugo. Maluwas ba ang tao nga magtuman sa sugo? Maluwas ba ang tao nga pagsimba? Maluwas ba ang tao nga walay pag-ilaw Dios? Dili igsoon. Muna igsuon maskin madumog nato sila nga nagsangyaw sa pulong sa Dios apan dili tinuod nga gitukod ni Kristo
nagasupak sila sa simbahan ni Kristo. Mao na akong delikado igsoon. Higala igsoon, sa wala pa ko nahimong Catholic faith defender, akong kaagi kaniadto protestante. Higala igsoon, sultian ko kamo nga ang kinabuhi sa protestante gitawag og magsusupak. Supakon gid ang pagtulo ng Katoliko. Di mo to og Santo Papa, di mo to og Santos, di mo to og Eucharistia. Tiyaw mo na may isang kung imong kinabuhi wala Eucharistia, taphaw, kulang. Kay ang kinabuhi sa Katoliko nagadawat sa lawas ug dugo ni Kristo nga may kalabutan sa grasya. Nga si Kristo may uban dinhi kanato og tinuod nga Kristo nga atong gikaon. Lawas og dugo ni Kristo panahon sa Eucharistia. Mahigala igsoon ang kanong tubag, malawas ba ang ubang pagtuo? Depende sa sitwasyon. Apan sultian ko kamo, kung ang usa ka tawo di magtuman sa sugo sa Dios, kung ang tawo nagalagad sa piki nga simbahan, di gayud malawas. Apan nagpasalamat kita nga dunay ecumenism, inter-religious dialogue, ang pagpahayag kabahin sa kamatuoran. Welcome ang tanan magapaminaw sa pulong sa Dios bisan unsa pa ka nga relihiyon. Kung adunay ikaw gugma sa pagpaminaw, welcome ikaw igsoon sa pagpaminaw, kabahin sa kamatuoran o sa kaluwasan. O karon igsoon, atong isbutan kining kabahin sa kaluwasan. Kita nga mga Katoliko igsoon, mga binunyagan, nagbaton sa pagtuo o kana ang unang ang sa kaluwasan. Ang kaluwasan gitinguha kanato nga mga sumusunod ni Kristo. Pagtuo, paghinulsol, mo kani pito ka nga ha. Una, pagtuo, ikaduha paghinulsol, ikatulo pagtuman sa sugo, ikapat pagkinabuhi subay sa grasya, ikalima pagpasakop sa tinuod nga iglesia, o ang ikaunom mao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios, o ang ikapito mao ang paglahutay. Ug mo kini atong paggasgutan karon, atong bahin-bahinon kining mga pulong kamatuoran. Nan, nakinanglan kita pagtuo, mabasa sa Hebreo 11:1 ambak sa 6, gawas sa pagtuo dili makapahimot sa Dios. Kini atong pagtuo igsoon ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo o paghatag og panahon alang sa pagsimba, kini nagabuhat sa pagpahalipay sa Dios. Kung aduna kitay pagtuo, kung aduna kay pagbuhat sa ikalipay sa Dios, kana ang unang ang sa kaluwasan. Hello, may hapon sister. Taga Mapulo. Salamat kayo sa pagpaminaw maigsoon. Ang unang ang mo pagtuo ato gamiton kini isip kita nagdala sa kaluwasan. Nga mabasa usab sa buhat 16:31, tumuo ka ni Jesus og maluwas ka og ang imong tibuok panimalay. Kung magtuo kita ni Kristo, maluwas ang imong kaugalingon og ang imong tibuok panimalay. Tiaw mo na maigsoon. Ang punong Hesus Kristo nga muuban sa imong kinabuhi, atong tuhan nga gituyo nga si Kristo matao aron kay ikaw dakong masayod sa kamatuoran. Mao kanang unang ang pagtuo. Matako sa kanato adunay pagtuo. O daghan pa nga mga bersikulo na pwede natong isgutan, apan gusto nako nga kato inyong masabtan. O kung aduna ka mo'y pangutana, dugang pangutana, pwede ka mong mutuol diri aron sa pagtubag sa inyong kalibog. Ikaduha igsoon, ang paghinulsol. Gawas, kung kamo maghinulsol, mga matay kamo sa samang paagi. Sa Lucas 13:1 ngadto sa 5. Importante sa atong kinabuhi igsoon ang paghinulsol. Nga gikan sa kadautan na sa atong kinabuhi, nahimo na kitang matarong kay naghinulsol man kita igsoon o kana adunay kalabutan sa kaluwasan. Langandoy mo sa katawo sa kaluwasan, kung ang usa ka tawo naghinulsol o nagapangayo o kapasayloan, asa mo ta mangayong kapasayloan, ang sugo sa Dios nga moduol kita sa mga kaparian magpahiling o pinagi niya na mangayo kita pasaylo kay matod pa sa Mateo 16:19 dito pa sa unahan sa 20. Kaya pag-aablihan din sa yuta, pag-aablihan usab sa langit. Kung mga kita pasaylo din kalibutan sa usa ka tawo, pasayloon kini sa langit. O mao kana ang yabi nga bilin ni Jesus diya kang Pedro, ang pag-aablihan sa yuta, pag-aablihan sa langit.
pinaagi sa mga balaang alagad sa Dios. O kana kabahin man sa paginulson, ikaduhang ang sa kaluwasan. Okay, katulong mga igsoon, ang pagtuman sa sugo. Mga igsoon, adun na kita napulo ka sugo. Apan sa napulo ka sugo, gihimong duha, pinaagi ni Hesus Kristo nga nagsugo ka nato bahin sa gugma. Ang unang labing sugo, igsoon, mao ang paghigugma sa Dios sa labaw sa tanan. Ang ikaduhang labing sugo, ang paghigugma sa imong sigatawo sama sa imong kaugalingon. O importante ka na, nga magatuman kita sa sugo kay usa ka sumbanan nga mahimo kitang matarong nga kita nagtuman ilabi na sa napulo ka sugo. Ang unang sugo, pagbatunog Dios labaw sa tanan. Ang ikaduhang sugo, balaana ang ngalan sa Dios. O ikatulong sugo, ang adlay papahulay balaanon. O ikaupat nga sugo, igugma imong ginikanan, no? O ang ikalima, ayaw pagpatay. Ikaanong ayaw panapaw. Ikapito, ayaw pangawat. Ika-8, ikawalo, ayaw pambakak. Ika-9, ayaw kaibog sa asawa sa imong silingan. Ika-10, ayaw kaibog sa butang sa imong silingan. O magataw ang napulo kasugo. Kung imo katong natuman igsoon, nakatuman kas ikatulong ang sa kaluwasan. Na mao ang pagtuman sa sugo. Karon ay kaupat nga ang sa kaluwasan. Mao ang pagkinabuhi subay sa grasya. Ang pagdangat nato sa lawas og dugo ni Kristo, nagsimbolo kini sa grasya nga niuban si Kristo sa atong kinabuhi diya sa pagsimba. Kay naa si Kristo kanunay, the real Christ sa panahon sa Eucharistia. Kay sa panahon nga gikonsagrasa sa kapari, ang pan o ang regular na pan o ang bino nahimo ng tinuod nga dugo ni Kristo o tinuod nga unod ni Kristo ang atong gikalawat. Muna nga giampingan gayon kining lawas o dugo ni Kristo sa dagway sa usa ka ostiya. Nag-iisip natong balaan kay kini ang tinuod nga Kristo. Katoliko ra ang naghatag ni anak nga sakramento. Sakramento nga naghatag usab kanato sa grasya. Umo kana kung doon na kay inana nga paagi sa pagkinabuhi pagsimba sa kanunay aron ka makakaon sa lawas ug dugo ni Kristo sa panahon sa pagsimba, nakatuman ka sa ang sa kaluwasan, ang ikaupat nga ang sa kaluwasan. Igala igsoon, ani ay ikalima nga pinaka-importante usab natong mabatunan, ang kamatuoran nga iglesia, ang tinuod nga iglesia nga gitukod sa Ginoo dili sa tao. Mao na ang mabasa sa Hebreo 8:2, o sa kapari nga nag-alagad sa dapit nga balaan. Ang dapit nga gibalaan o sa katulda nga gitukod sa Ginoo dili sa tao. Kini tulda nga gisgutan masabot usab nato nga kini simbahan. Kay tagbuanan man kini sa mga tao. Kay ang simbahan usab tagbuanan sa mga tao. Mga tao nga nagbaton sa kabalaan o nagbaton sa kamataron o kana kabahin man sa kaluwasan. Ang pagpasakop sa tunog nga iglesia ang importante kaayo. Kung ang imong iglesia igsoon gitukod ng tao, maingon nato nga piki ka na. So walay pagdodoha, piki ka na igsoon. O sa lang kaanino sa kamatuoran. Nagsundog lang sa kamatuoran. Nga mura po tinuod pero dili di ay. Mananggingon ba nga, abi nimog siya pero dili di ay. Abi nimog kato pero dili di ay. Abi nimog tinuod pero dili di ay. Muna kinahanglan natong pamalandungan igsoon nga mabatunan nato ang kaluwasan. Pinagi lamang sa atong pagkamatarong o pagpili sa tinuod nga iglesia nga gitukod sa Ginoong Hesukristo ang gitawag nato nga Roman Catholic Church. O mabasa ka lang sa mga referensya o doon na kay kalibong igsoon palihog ipangutana ka na kay ato ka na tubagon. O gigala mao ka na ang ikalimang ang pagtuo sa tinuod nga iglesia. Ang simbahan nga gitukod og tawo matod pa sa buhat 14:24 at 17:24 nga wala magpuyo ang Dios sa mga templo gibuhat og tao. Nan karon nagtuka ka nga gipuy-an og Dios ang kini simbahan nga gitukod og tao. Gula. O mao sa paggisgutan sa Salmo 127:1.
gawas kon ang Dios mo'y nagtukod sa balay, kawang lamang ang kahago nitong tao nga nagtukod niini. Usa pa man nga nato igsuon, nga kung ang imong iglesia gitukod og tao, way kapuslanan. Kawang lamang. Kay mo kana ang kamatuoran nga mabasa nato sa Biblia. Kung atimilan nato kung ang mga tao o ang simbahan nga gitukod og tao, nagtudlo sa faith alone. Nagtudlo sa Christ alone. No, solas Christus. O nagtudlo usab sa sola gratias. Mao kana ang mga gitawag nato mga protestante. Apang kitang mga Katoliko nagtudlo sa balaang tradisyon, nagtudlo kabahin sa balaan nga Biblia, nagtudlo kabahin sa mga magisteryo. Mao kana atong basihan nga kung kita tinuod ni Kristo, gikan kanito hangtod karon walay putol na kutay. Gikan kang San Pedro ngadto sa karon nga presenteng panahon ang Santo Papa Francis, no? Walay putol nga pagka iglesia. Bisan paglumpagon, bisan unsaon ninyo pagguba ang maong simbahan, di kay magguba kay kamatuoran man. Mo nang importante atong matunan ang tinuod nga iglesia higala igsuon karon nagapamati ka piliha gid igsuon ang tinungkod sa Ginoo aron dili makawang ang imong kahagog sa pagsangyaw. O pinagi na igsuon nakatuman ka sa ang sa kalawasan, kang ikalimang ang sa kalawasan. O kung ikaw no ang igsuon higala mao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Matod pa sa unang Timoteo 4:16, bantay ang imong kaugalingon, ingon man ang imong pagpanudlo, kay pinagin ini maluwas mo ang imong kaugalingon, ingon man ang namati kanimo. Tiaw mo na maigsuon ang pagpaminaw sa pulong sa Dios kabahin sa kalawasan, o ang pagsayaw sa pulong sa Ginoo mausap ang kabahin sa kalawasan. Basta ikaw karon nagapaminaw sa pulong sa Dios igsuon, aduna kay kabahin sa kalawasan. O ako iso nagsultis kang maturan, aduna sa bakoy bahin sa kalawasan higala igsuon. O kana ang pinaka-importante labi na usab sa mga Katoliko diya sa panahon sa BC, ang pagsangayaw sa pulong sa Ginoo importante usab na atong batunan. O pinaka-importante gana sa atong kinabuhi ang pagpaminaw sa pulong sa Dios kikili pagkaon man no sa atong espirituhalong bahin higala igsuon. Ang importante gid kana igsuon nga ikaw mga ang sa kalawasan kun ana akan ana nakatuman ka sa ikaw ang mao pagpaminaw sa pulong sa Ginoo o pagsangyaw sa pulong sa Dios. Higala igsuon ang ikapito ang paglahutay, ang kadaugan dito sa unahan nga atong gitinguha og gipangandoy higala igsuon nga mabasa diha sa Mateo 24:13. Kay katong lamang makalahutay hangtod sa katapusan maoy maluwas og mulungtad og magpadaugon. Og higala igsuon kita magapadayon kun aduna kay unang ang pagtuo, paghinulsol hangtod sa ikaunom ang pagwali sa pulong sa Dios. Imo lang ilahutay matuman nimo ay kapitong ang sa kalawasan. Og mao kana ang pinaka-importante na atong batunan sa atong kinabuhi. I-maintain nato kining uno aron matuman natong pito ka ang. Hinungdaman nato balikan nato igsuon kini pito ka ang una pagtuo, paghinulsol, pagtuman sa sugo, pagkinabuhi subay sa grasya. O pagpasakop sa tinuod nga iglesia, ingon man ang pagwali o pagsangyaw sa pulong sa Dios ikaunom, o ang ikapito mao ang paglahutay, pagpadayon, pagsangyaw, i-maintain ang pagdaig ngadto sa Dios, i-maintain ang kamaayos sa Dios, i-maintain aron nga ang grasya mo dagayday ining ato ang kinabuhi nga nangandoy sa kalawasan. O kini ang inyong alagad igsuon nagasangyaw, may gugmaon, malipayon nga nagasangyaw sa kamatuoran higala igsuon. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. O kay inyong alagad magapanaminit magaingon ang pulong sa Dios mao pulong nga ikaw gakaw adunay kalabutan nga masayod. Daghang salamat igsuon sa pagpaminaw, maayong adlaw igsuon.